Okay. Ako'y pangutana, amigo. O, pangutana. Niingon manggug ka karon nga ang mga Sabadista mao'y nagsulat sa Biblia. Ako lang i-confirm niya. Tama. Sa That's it. Biblia, amigo, diha sa San Juan Kapitulo 8, versikulo 44, niingon si Kristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Kanang that time anang gilitok na ni Kristo, amigo. Kinsa may audience o giistoryahan niya anang panahona yang mga kanang Tubag. nasya nga tubangan gid ba? Tubag, Na tubag. mahulay Tubag. Sabado kon Sabadista o na mahulay Domingo Tubag. kon Domingista? Tubag. We are talking about the writers of the Bible. We are not talking about who the listener of Christ. That's why nga imong Ako lang. pangutana ligid sa imong introduction. Ah, Paminaw ha, nag-istorya tag kinsa may nagbuhat sa Biblia ingon ka Sabadista. Karon ang imo pangutana kinsa may naminaw ni Kristo. Naunsa naman ka? Mabal lagi katubagan lang kay diha man ta magsugod. Iklaro ba nga mangutana kag si Apostol Pedro Sabadista ba to? Ade, ane na lang kay di murag lisod tubagon. Si Ane San na lang. Pablo kuno. Mao gali nga Alagi, tudlo. ane na lang, bro. Tungkol sa imong Ane- introduction. Ane na lang. Kay Biblia matod nimo Oh, mga Sabadista ang kasulat. Ang akong pangutana mao, unsa man ang kaning mga author, mga apostoles man nino, San Mateo, San Juan. Ang pangutana nako mao, unsa man ang adlaw sa ilang tingtigom base sa mabasa nato sa San Juan 20:19, Sabado o Domingo? nabot magang tigom nga adlong papahulay man atong Mao isgutan sa lagi, balita. mao lagi kay Brad, mao lagi ba kay ang ato man ng ano bitong niingon ka nga Sabadista kay natural Sabat keeper man ang di ba imong konklusyon Sabadista ay kasulat kay Sabat keeper ang mga apostol. Ang ako lang pangutana, unsa mga adlaw ilang tingtigom? Ang tigom nila mabasa nato nga taga-adlaw sila nagtigom. Ay, Pero lahi ng tigom. dili ba nga Paminaw sa paminaw. Lahi man gud nang mingon kag tigom, lahi po ng term nga Sabat. That's why they call Sabadista because they believe the Sabbath, they believe the holiness of the seventh day. That's why they are called Sabadista. Mao na nga mingon kag tigom na mabasa man natong taga-adlaw Sabadista. Unsa man ni sila? Dili. Di na matunong imo pangutana. ang ako lang ba tubaga lang good. So yun naman. Unsa man kay Mugawas mong good ni sa imong migo. Mugawas mong good ni sa imong conclusion migo nga Sabadista gitong kasulat kay silang San Pablo Sabat keeper good. normal amin. Ano ba kay ang ilahang tigom Sabado man mo nang moingon mga Sabat keeper. Ang pangutana nako mao dihang kining mga apostol ni Kristo unsa man jud tigom basis babasa sa Biblia sa San Juan 20:19. Gitubag Domingo lagi o ta Sabado? pag lagi ta ka nga ang imong pangutana nag-introduction kag Sabat. Karon ang imong pangutana tigom, layo ra sa Sabat ug tigom kay naman tay mabasa sa Biblia. Naman tay mabasa sa Biblia nga kada adlaw sila nagtigom. Unsaon man nimo pag sabot ana nga kada adlaw man sila nagtigom unya nangungutana ka sa usa ka bersikulo nga we are talking about the Bible. We are not talking about single one verse. Oh. Di nga ako manggod kay mo manggod giingon nga Sabadista. So ang manang mugawas lagi manang mugawas sa imong konklusyon nga Sabadista to ang nagsulat kay ang tingtigom nila ato Sabado. Di ang ilahang tigom karon nang ako lang para ma-prove gyud ako og tinuod ba kining giingon nimo Sabadista ang gasuwat. Unsa may tigom diha ng mga writer ana sumala sa San Juan 20:19 Sabado o Domingo? Paminaw sa kadjot before ko motubag. You are putting your words my mouth. That's why nga nag-ingon day ko nga nahimo silang Sabadista tungod kay nagtiguman sila itawag og Sabado lang. Ingon man ko Mao man na. Sabadista because they believe the seventh day Sabbath. That's why they call Sabadista. Tungod kay mga Sabbath keeper sila. Naa sila gitawag nga special day of worship. Naa sila gitawag nga they believe the seventh day Sabbath.
That's why ang imong pangutana nga tiguman naaman tay mabasa nga kada adlaw sila nagtigom. Unya imo pura nimo Maura na so panalitan karon Brad. Og nituo ko nga ang 7th day, Brad. Og nituo ko nga ang 7th day. Sabado ay kapito din wala ko magtigom man bisan kano sa mataw ba kung sabadista. Paminaw. Paminaw. Ang tubag ni ana kinahanglan jud ka, you are obliged to obey, to follow what the rules and what the commands of 70 Sabbath. That's why nga, kay naa may panagkatigom, kinahanglan mo tuman ka. That's why you are called Sabbathista because you are believed that the 7th day is the Lord's day, the holy day. That's why nga, mo na siya ang gitawag Sabbathista. Pwede yung kag magtigom ti Lunes. Normal man kay na may mga prayer. Kami gali karon matagabi may mag ampo diri sa kwan kay na anniversary diri. 1 week nga kada adlaw magampo. Oh, unsaon man na? Ngayon manggug ka nga inig. Ngayon manggug ka nga inig tigom, kinahanglan mo ubi ka. No. Pangutana lagi to baga. Unsa man ang adlaw nga ilang gitiguman sa mga apostol sumala sa Nuan 20:19 Sabado Domingo kana raman. Ay babasa nga kada adlaw sila nagtigom. Unya kada adlaw ba? Ang ako ba kanang sa San Juan 20:19 unsa nga adlaw na? Naghisgot manggod tag Sabat. Ayaw itulod ang imong isa ka bersikulo sa Sabat kay dili man usa ka bersikulo ra tong gisgutan. Sige. Pamatud-in na lang, dili sila Sabat keeper, dili kay imong pangutan na nagtigom. Unsay tigom nga ang atong gisgutan nakasentro ta sa Sabat. Ana si amigo. Sige, lain pangutana. Diyang gisulat sa mga apostoles ang gitawag og Biblia, matod mo sila ang gasuwat mga Sabadista. Ang pangutana ko mao, sa diyang gisulat nila gibutangan nila kapitulo bersikulo o wala? Kapitulo bersikulo. Gibutangan ba na nila kapitulo bersikulo sa diyang gisulat nila o wala? Wala pa. Okay. Kinsang tawhana unang pangutanan nako, kinsang tawhanang nagbutang og kapitulo sa Biblia kanus ana niya gibutangan sang tuiga. Hisgot diri og kinsay bersikulo na himo na silang Sabadista. Ang ato diha sa Biblia apil man na. Ang mga author sa Biblia mga Sabadista. Kung naa may kapitulo bersikulo, wala na tanang hisgot diha og about kinsay bersikulo kay ang apil gyapon na. Ang mga author sa Biblia. Ang mga author diha mga Sabadista mo atong gipamatud-an ang mga author. Wala na tay labot anang imo mga numbers diyang kapitulo bersikulo kay nagpamatuod ko diri about sa Sabat. Mga Sabadista authorship ta dili sa kapitulo authorship. So mala sa word history in a making. Word history in a making nga dila na ko makuan kay to sa kong sulod kwarto nako diri sa kuan. Klaro nga giingon didto nga si San Pablo usa ka banggiitang magwawali sa simbahang Katoliko. Dawaton nimo ni isa likway nimo ni. Unang-una ang imong gibasa walay Roman Catholic. Ikaduha, dili siya reparably Brad. Tubag pa man ko. Mangutana og nabatoy Roman. Ako mangutana, dawaton nimo to dili. Paminaw. Og ang imong gipamatod, ang imong encyclopedia, how about atong wa pa na nahimong encyclopedia di ka kapamatuod sa imong argumento? Ona nga. Dili ba? Ako lang pangutana simple lang. Dawaton ba nimo tong statement sa kasaysayan o isa likway nimo to? Dejo na ko dawaton nga Roman Catholic kay wa may Roman Catholic dito. Okay, kay walay Roman Catholic matod mo kanang Katolikuha kinsa man ang simbahan nga Katolikuha ug ginaruman. First Christian sa first century, mga Sabadista, Sabat keeper. Okay. Base sa mga Sabat keeper so kamo. Mga Sabat keeper so kamo. Normal kay mao man may pagtuon nila. Okay. Sumala sa inyong Alpha and Omega, factual index na gingon nga ang Katoliko nga simbahan gipanguluhan og Santo Papa. Pangutana, naamoy Santo Papa wala? Imo ra man ang istorya kay quotation man na from Katolik.
Kwaon ako ha, Alpha and Omega ha. Sige, basahon ako. Oh. Mawala to iba. Kaingang Basta ko na nimo. mga bigas. Yang ko nimo karon nga kamo Katoliko. Diara basahon ako. Kwaon ako, ulan kay dire. Pero Sige, pagtagaan ulan. natin. Pagulan-ulan. Agoy. Oh, masig na. Gaps, mutana ko ni mo, Gaps. Sirado Masig naman na. tayong balay. Subukan Sirado pa na. kasi mga kalaki. Sirado na. Sakadala Ah? lang. Basta kay mao gini. Basta kay Ah? laway ro. Ay, kana ako'y libro ta kwaon. Nanira naman ka. Sulod. Ay, magkuasa kong libro. Kana ako'y kwaon. And siya nga, 1863 naman nasa Barista, pagtuon pag Biblia, para makakaton pod mo. Sa ako sang kwaon ha. Kay gadudas daig. Gadudas ay gaduda. Sa tong Alpha and Omega nila dire. Ano? Oh, comment muli Sabi ko, kaya, di ko kasulod. Mangutana gali kanang tunong pod ba? Sabat atong gisgutan ng utang tigo. Oh, Noon sa lagi. lipat man mo kig argumento kana inyong manok, kinahanglan tun-an ninyo kung saon pagpangutana sa topiko gisgutan. Tigo, normal man ang tigo. Ane brad, dara brad. Sunod. Ang klarong giingon nimo ganina nga Katolik aw kaning ang gasulat sa Biblia mga sabat keeper. Karon Oo. nangutana ko si San Pablo usas mga author matod sa kasaysayan sa Badista aw kanang magwawali sa simbahang Katoliko. Ang balibad nimo dili na Roman kay walay mabasang Roman. Oh, Karon, paminaw. Dili Roman, kadali lang ha, kadali. Mo explain sa ako kadali. Dili Roman. Paminaw do akong tago limtan man gud nimo. Imo mga sapawan akong gitubag, akong tubag. Unang-una dili Romano ko, ikaduha dili na siya factual o dili na siya resources sa spiritual belief because mo oyon magka sa akong pamatod encyclopedia. How about wa pa encyclopedia? Mo wa kay kapamatod. That's why mingon ko nga dili na siya factual nga spiritual belief. Mingon og data nga. Mo lagi Paminaw sa sumala sa Biblia brad, mutuo ba ka ani nga si Pablo Romano Katoliko? Ana o tato di kay Sige. nonsense. Sakyan ako. Di ba niingon ka nga kamo ng Katoliko? Nadungog na ko to ha nga kamo na Katoliko. Karon. Big concept because the term Catholic is the universal. Seventh Adventist karon is a universal. So Katoliko mo. So Katoliko mo. Yes, but not Roman. Okay, basahon na ako niya. Alpha and Omega ninyo oh. Oh, factual index. Katoliko kuno sila pero dili Romano. Diara. Meaning sa Katoliko ha, factual index jud. Oh, sayod siguro ka unsa ning factual. Diara. Basahon nako. A universal Christian church whose doctrinal base was formed by absorption of Greek philosophy and neighboring religions into abuse held by the Apostolic Church. Oh, canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system where the Pope and its summit, ang pangutana, naa kay Santo Papa, wala. Paminaw. Ang hisgutan diha ang Roman Catholic dili ang Catholic nga gitawag og Bible Sa believer. pangutana kinsay gisgutan. Eh, Naa ba mo Santo Papa, wala. Ang gisgutan lagi diha, wala mi Santo Papa kay wa man lagi tudlo sa Biblia. Oh, so piki imong pagkatoliko ha kay ang giingon din na ay Santo Papa. Ano inyo ha, dili na pikis kalibutan kay kalibutanon man mo. Pero kami spiritual belief, the concept of Catholic, we are gitawag universal. That's why moingon may Catholic because universally pod mi. The concept of Catholic Karon. is a universal. That's why nga moingon kag Universal man kamo. Universal man kamo, Katoliko man kamo. Ang meaning sa Katoliko matod sa inyong factual index na ay Santo Papa ang nangulo, ang pangutana na ba mo Santo Papa? Sa inyo laging meaning na kay naman mo meaning Katoliko. Okay, kay sa amo magkaning meaning. Unya gibutang man diri factual index nakasabot pa ka sa ning terminong factual. Oy, naon sa magka, mangutana pa ka. Be, unsa may factual, Brad? Og tubago na po nako, magkanang binisaya lagi nga pangutana. Og tubago na po nako na imuhang Lagi. gitawag og pangutana Kay ron. sa Katoliko man kay sa Katoliko man kani nga meaning
Nganong gibutang man ninyo diri as factual? Unsa may factual di ay? Gitawag gali na gibutang gali na kay para hisgutan ang mga kasaysayan sa Romano Katoliko giunsa nila pag-claim. Paminaw ba? Paminaw. Unsay factual? Paminaw kay ingon makagngano. Gitubag ta ka ngano gibutang siya factual, gibutang siya sa index because ana nga hilisgutanan gibutang gayod ang tibok statement kasaysayan sa Romano Katoliko giunsa nila pag-claim ang gitawag og founded by Jesus Christ. Diha ba basahan tibok libro ayan sa factual English. Dili ba? Akong pangutana unsa man din factual? Mao Unsa lagi may ka na imo factual? kana imo pangutana binisaya man gud niya og matubag nako na kay ikaw man gud mangita kag lusot kay wa ka nagbasa sa tibok libro. Di, gibasa nako wala naman ti sumpay. Matod sa inyong meaning, factual index yun na. Yang Katoliko gipanguluhag Santo Papa. Nahaba mo yung Santo Papa? Wala. Tingnan lagi ta kag wala kay wala sa Biblia. Mutana ko, So dili, maonik mo. mo. Piki mo Din. pagka Katoliko mo. Mutana ko din. O, laing pangutana. Direo, laing pangutana. Di na ka pinungutana, pangutana sila kay gusto mo utana. Sayang ko. Laing pangutana. Kaning Bible translation akong basahon. Hadlok mga mangutana ko, gagamit akong libro ninyo. Oh. Pa, Kaning Bible translation no, factual index gyapon si akong basahon na. Lingon dire. Index mo na, wala man na appeal chapter. Usa man ang factual index. Kasabot kung saan ning terminong factual. Ay ka kasabot to kana. Sige mo. Pixel, mutana ko. Unsa may binisayang factual? Gamit man ka sa mong libro, sa may Bisaya Di na. ako nangutana kay inyo makaning libro. So kamo mo pasabot ani. Unsa may factual? Mutana niya di mao. Unya ako na inoy pangutan-on ani nga dili man ni akong libro. Nangutana lang ko kay inyo makani libro na makamay katungod mo explain unsa may factual. Agoy na huyab ano piki ni. gitubag ka nako gapo nga atong mga tubag lagi ang imong gitawag factual. Kana man ko imong pangutana factual. Very easy ba mo na nga Very easy lagi. What is factual? Unsa may factual? Unsa may buti pasabot og factual? mao lagi akong kuan nimo ba kanang og atong mahubad nimo ang gitawag factual kanang imong gihuna-huna kanang imong gipangutana. So Imo lagi unsa may factual index? Imo bang ang kunon nga wa jud ka nakahibalo na? Santa Maria del namatay Dili na. nangutana ko. What is factual index di ay? Ako lagi ta kang taga kondisyon kay kana manggung pangutana nimo nagamit Di ayaw kondisyon ni Brad. Ayaw kondisyon ni. Kay di ni debate para tagaan ko nimo kondisyon. Oy, daon Gipangutana ka, lang hindi tika mo for the sake sa kondisyon, mga viewers nimo karon. Kung di ka katubag ani istorya lang gud. ang imo manggong gitawag og kuan diri kanang gusto nga kanang gusto jud ka nga murag bright jud ba mo na Dili nga wala ko ang ako nagpa-bright diri Brad. Dili wala ko nagpa-bright ah. tugani sa Akong gikan lang unsa ba ning factual index? tugani sa ko nakahibalo ba kag unsay meaning sa factual para kumoingon Di, kag nakahibalo nakabalo ko kung sa meaning sa factual, pero the fact nga imo ning programa, ako ang imuhang audience, ako yung mangutana. Unsa man ning factual index? ako lagi ta kang gi klaro kamingon kag factual ako ta kang giklaruhan nga kung atong maansira na siya At siri na. Factual gali gihisgutan diha nga usa ka pag-claim nga giilang tinuod sa Romano Katoliko nga sila mao ang Katoliko Unay meaning sa factual? o mo Muna na meaning siya ang sa connection factual? sa imong gibasa mo na explanation sa imong gibasa Muna explanation sa factual? mo na explanation oy katawa mo ka Unsa? Unsa man ang common sense nimo nga lahi magmili? Ugod lang ni mo katawa ron kay luoy man Wala akong signal, wala akong signal da. Dia akong basahon ni. Dara ha, factual index. Oh. Factual index, Sa Bible sinugdan sa pagtabo. translation. Bible translation. Ningon man. The most important Latin translation, important ha, the most important ha. Oh, the most important Latin translation. Binisaya kay gibisaya nako Kasi
imo ra Wag gali ka kasabot ko sa factual index, di man tumuhay mo nini. ang imong gibasa akong gibinisaya. Ang imong gibasa akong gibinisaya. Binisaya. Sige, binisaya ko na ng factual. Gito bang bitaw ta ka nga sa giilan ninyo nga kamatuoran o tinuod. Ay, nangutan na lang ko, unsay binisaya ang factual? Ilan nimo? Factual, bisag factual mangutana. English man na. Factual. Factual. Unsay binisaya na? Nimo. Bisan og binisaya sa factual mangutana pa ka. Di yun maka, binisayon. Sige, binisaya na. Factual ka ng factual. Binisaya nimong gibasa ang English. Kay ako man to gibinisaya sumala sa pag-explain anang libro ha. Binisaya ang factual. Nga imong gibasa nga Binisaya nga. Luminaw sa paminaw. Ang imong gibasa nga alpha and omega ingon ka nga ang inyong alpha and omega nag-ingon nga ang Katoliko adunay Santo Papa o ni ang meaning Katoliko mao ang Roman Catholic Church nga adunay Santo Papa. Mo na nga akong gi-explain nimo nga ang imong factual index kining factual Basa ko index English translation. paminaw sa kining factual index nimong giingon sumala sa Romano Katoliko nga kamatuoran o tinuod nga kasaysayan sumala si ilaha nga pag-ingon na sila ang tinuod nga Katoliko. That's why nga gibinisaya nako ang imong pag-ingon nga factual index. Unsa man ka? Diba? Unsa may binisaya aning term factual. Term factual. Mao lagi nga wala ka kasabot gibali nimong pangutana ba binisaya ang akong balik di ba nabasa kog English nga English meaning ka binisaya ay mo kung sugog pa binisaya kay English man siguro di ka kasabot og English pero ako lang pangutana kaning factual unsa may binisaya ana pas nila ni factual actual According sa dictionary, panghitabo or sinugdas panghitabo. unsa factual o factual gingan nimo kamatuoran tinuod dapat actual factual patay So, I mean ba, ang factual ba sa dictionary, kung i-search nimo sinugdan sa panghitabo, i-search. Panghitabo sa kasaysayan. binisaya wa ko meaning wa ko mutanag meaning basta binisaya nga term ingon sa actual kuno Actual ko nung katawa nito. Binisaya nimo factual be usay binisaya nimo be Factual. pangutana na unsa ako na nooy pangutana nimo nga ako bisita ito ba magka-actual be usay binisaya nimo sa factual factual kuno kay actual na bidangat direta katawa siya puro Biblia Dilita magdaog, dilita mo buhian. Unsa may binis may kambutan ba? Ganyan naman, dili ayaw ko pangutana. Di ta kabuhian na ni. Kini, unsa may binis kaya kumutubag ko ang pangutana ang klarong istorya karon nangalap ra kag kahibalo. Gitubag ta ka. Tanawa ra. Kapag style mo, ako'y pangutano nimo para na kay knowledge gamay. Pamino ba actual. Unsa mo unang bisaya ko? Malingaw ko yung duwa. Actual ko. Na mo gidangat. Oy, naon sa Di. Ningingon ko actual. Ikaw unsa ba imong bisaya? Ako na yung utana nimo din. Ano, kaya naman in the first place. Kay balo. Ako na pa yung utana nimo din. Ay, ako na utana nimo. Di na ko ni buhian. Kung unsa yung tagadula gama ni, ako na si Doso, ikaw ay kaon. Kadjot lang bro, kadjot lang kadi ko ni Sige, minaw ko niyo. Kaya ako mga tagaan o binisaya. Kana. Sige. Kabalo ko binisaya ana. Pero Unsa lagi? papaminaw sa ba? Pero dili ko motubag ana. Kaya nga naman kay bao kung nangalap ra kag kahibalo. Kanya isa pa, wala kay paminaw sa isa pa, wala kay authorization ng utana nako ana. Kay ako yung unang nangutana nimo ana. Kung wala ka kay balos meaning, istorya na lang. Tubaga. Unsay bisaya sa factual kay ingon man kog actual. Okay. Actual evidence. Kung tagaan di kag meaning ana sa binisaya, pasabot lang nangalap ra kag kay balo. Ang kuno nimo, di kay balo. Bisaya, gitubag lagi lang ang meaning.
Yeah. Oh, ayaw ng meaning. Word for word, letra Hindi for mo letra. gibasa. Dili Hindi ba? mo gibasa English. Kung Hindi, panalitag tagaan tagaan nga meaning dawaton ba nimo wa kay hibang kaaga na ni? Nganong meaning man ka nga Bisaya man sa Ah, paktual. kung tagaan tagag binisaya dawaton ka Sige, nako, sige. dawaton nimo nga gawa kay Sige, hibang kaaga na ni. sige. Sige. Natawa na to posibo ba? Bebe, tugan. Ha? Tugan. Kung Okay, Google Translate na, panalitag Google nako Translate. admitahon ba nimo Google karon? tama. Ani ha, kung panalitag mahatag karon, Google nako ang meaning ang Okay, Google termino Translate anas niya, binisaya. kabalo ko, Google Admitahon Translate nimo niya. nga kuwang kag kay balo wa kay kasayuran. Kay ingon man ka nga, mag-challenge man ka. Akong dawaton basta kay makatug-an kag unsay binisaya basta ka nagsakto pod pero kung di pod sakto onya ning suon-suon na pud ka sa kuha. Di Imo paminaw pud ba? ang Kung nga mahatag nag nako karon, kung mahatag nako karon, Dawat ko topic pero ning dawat ko sa challenge karon imo bang dawaton pod akong challenge? kung mahatag nako karon, Brad, kung mahatag nako karon, pasabot ani, imo bang admitahon karon? Dawata lagi akong challenge o nawala. Wa na. Kaubo. Nawala na kang yawa, gibira sa siyawa, mo na. Oy. Maon na ninyo mga supporter ni Gapo pagkaluoy gayon. Oh, ingon siya nga unsa may Bisaya sa paktual. Basta grade 1 na, basta kabalo na. Oh, giingon dili ang Bisaya niya na gitawag na siya aktual. Aktual. Refers something that exists in act on fact. Ganun. Oh, Puan ba ka na Actual sinugas evidence. pangitado? actual ebidensya nga nag-refer sa gitawag og unsa man? Oy, ning sulod na kay nakakuha na ning tubag. Ako pa imong tikon nga Rumaro ka tawag. gitawag og Ano na kay Masulti lang sa kamaturan, mga kuan kay mamarukoy kay ba niya, ilaro lang tawag. Yun sa imperno. Mama na. Okay, masud lang, Oo, masud lang na. kamutan na ron. Perte. Oh, Oh, so Jen, ako na po wala na Jen. Ha? na. Gayaan sila unsay Bisaya sa aktual. Okay. Wala na ba yes Ako kung mahatag nako karon ang binisaya aning aktual. Aktual. Ang mahatag nako ang bisaya aning factual. Admitahon ba nimo karon nga kung kag kaibaw unya ang sabadista sinagugas yawa. Sinagugas O na. di ko binuhatag sa sakto pong bining o sa saktong binisaya. Ang kunon ba nimo? Dili meaning. Bisaya ra, dili meaning bisaya ra. Bisaya lagi ang kunon ba nimo? Nga ang imuhang gitawag og kining mga argumento unsa man bisag di na nga lagyawa kay sakit-sakit na bisag basura lang basura. Ah, sige. Kaniya, Dahamo ko sa lagan sa dawato niya nga kuwang sa kaibalo niya sabadista sinagugas yawa kung mahatag nako ang term sa kaning factual binisaya jud. Bisaya kay bisaya. Ah. Ang binisaya ana tinuod nya imuha aktual man layo kayo. Ah, Asa ebidensya? Asa ebidensya? Factual hangag meaning. Asa ebidensya? dawatan na sinagugas yawa. Asang ebidensya? Asang ebidensya? Asang ebidensya? Ebidensya nimo. Asa ka nagkuha paper anak sa imong pag-ingog binisaya? Asa? Imo lang una. Sa ko nagpag-refer English Dictionary Cebuano. Ipagawas. Pataka ramang ka Eugene nga ang gawas na meaning man. Ang meaning na meaning. Dili na translate. Dili ba ang akong gawiran karon inyo rang libro. Dapat nangutana ko nimo kung sa binisaya wa makaka. Ang imo kay actual man imong giingon. Kalayo kay. O sabay gitug-an dire. Oh, oh, ako giingon nga Bisaya term sa factual ingon sila. Factual can express as actual. Oh, magbuot ka. Asa ba imong giingon nga gitawag og kuan? Kanang imong argumento. Pwede po sa matawag og facts sa maturan tinod. Dahang meaning siya ang factual. Suportahan mo. Laing pangutana. Ano lagi ka nga Kami na pangutana Jen. Pulit ang pangutana Jen. Sa mabit ang programa bitaw. Ako yung pangutana, ikaw yung pangutana. Sige. Ako bisita ako yung mangutana ning daig. Naon sa bangka? Isa lang ang pangutana ko. Sige, tabang mundo. Sige, pangutana. Sige, pangutana ko. Dire sa Exodus chapter 25 verse 18. And you shall make cherubim and gold of humble.
hammered. Larawan na po, shall larawan. make them in Revoltologist ni, revoltologist. Kani misgot ta about sa kuan, about sa ontology. Misgot ani sa Oh, sa Exodus chapter 25. Kinsa gisugo ani si Moses ug Roman Larawan. Catholic Church tubag. ha? Kinsa may gisugo base sa context diri sa Exodus chapter 25 verse 18. Kinsa gisugo ang Roman Catholic Church ug ang si Moses tubag. Siguro ka lang sir. Sis lagi sugo diya, Old Testament pa man na. Oh. Dayon, sa problema nimo. So meaning di ay kay uyon dai ka nga si Moses nga nagsugo ani. So kini nga panon mutuo dai ka nga wala pa nag-exist ang Katolik ani. Okay, wala pa kay Old Testament pa man na. Unya kanang gisugo da sila ng Moises. Gihimo lang na sa simbahang Katoliko nga example nga even di ay sa Old Testament ang Dios nagpasugo og kulit og larawan. Wala gid ay gidili ng mga Sige, larawan. Basta balaan lang. Unya ikaw kay inyo kay generalize paminaw sa. O pagay ko na man. Unya ikaw kay generalize man nimo no kay bawal ko no. Dili mo ganahag larawan sa Ginoo kay inyong Alpha and Omega larawan sa Yawa ray na ninyo. Image mo larawan yang larawan kinulit. Sige. Drita. Kay uyon ka man sa first pangutana ako to sa duha angko na pud ka. Pili bang kerubim diri unsa may nakapabalaan? Balaan na daan o ang Dios nakapabalaan? Ang Dios mo ay nakapabalaan ana. So meaning wala Dios without wala ang Dios ang kerubim nga kaning nag-cover sa 10 commandments mao ni ang Ark of Covenant. So katong angel nga duha ka buka, wings ang 6 wings ang pako and then nabalaan sila pinaagi sa presensya sa Dios. Yes? Sir mo. Unya dili na mga kirubin ha, mga balana dili na para aning inyo nga yawa ang picture oh. Okay, ngayon. So meaning gi-admit nimo nga dili dai sa kagulingon yang balaan. Nganong nagingon si G. Carlo Badinas nga ang larawan balaan kuno tinuod na dili. Oh, mga larawan, mga balaan man, kay ngano man, gibalaan man na sila sa Ginoo. Dili mabalaan na paminaw sa ayo sa lagi sa sapaw kay wa pa man ko kauman mo sapaw. Nara ba sa Biblia nga ang mananapaw di malangit mo sa mo tigimo ka. Activities man na. Text. Para nga paumanas ako para magkasinabot ha. Mo nang di mo kasabot kay tubag pa ta mo pulim dayon mo. Oh, sige, let me explain kay katinawan mo kay inyong gusto. Ikaw ka John, ning komento mo ka, di ba? Sa ako mga tubag inina, ikaw mo sapaw-sapaw sa ato pa wa jud ka kasabot. Naigo kasi mong pulo. Tawa lagi sabot ako no. Sayang sa kay natikangkang naman. Ano, ang imong pulo, muigo sa imong salaway. Unsa may nakapabalaan sa rebulto, balaan ang daan o tungod sa presensya sa Dios? Dili na balaan ang daan. Nabalaan ng ribulto tungod sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may nagbuta ng himuon ng balaan. Di ba? O mao bitaw ning niingon ang San Mateo kapitulo 7 bersikulo 6, ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadto sa mga iro kay dili sila makabawong mudayeg niini. Unsa man yung mga iro? Isaya 56:11, ang mga aso ay matatakaw, sila ay kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Muna bisag kung saan yung basa ng Biblia, di mo kasabot. Muna dili yata ang mutang plaan ngadto sa mga iro, mga pastor. Naniray nyo, yawa. Next mota na. Okay, sa New Testament. Wala naman. Oh, sige. Sige, asa man nabasa sa Biblia sa Biblia sa New Testament nga ang Roman Catholic nagisugo sa pagbuhat og larawan na wala. Yara. May mabasa San wala. Mateo 16. Paminaw sa San Mateo 16:18. Ingon si Kristo, ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, tukodon ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon dili makabuntog. Sa laing translation, tukodon ko ang akong iglesia. Unya kanang iglesia ha, as far as the history book is concerned, Roman Catholic Church. So kay Romano Katoliko man ang simbahan na, ilahos nimo basa sa San Mateo 16:19, ihatag ko kanimo ang mga gingarian sa langit.
ang Yahweh sa gingarihan sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili sa langit. Itugot sa yuta, itugot dito sa langit. Mao na kay ang gitagago autorisasyon ang simbahan man. Kinsa ang simbahan na? Ang gitukod ni Kristo. Kinsa? Ang simbahan Katoliko dili tong gitukod og upat kay kano. Therefore, gitugot man sa simbahan Katoliko nga maghimo mig mga imahe sa mga santos, mao na naminaw ang Dios dito sa langit sa autorisasyon. Kita ang mga membro maminaw sad dili mo ganahag mga larawan sa mga santos kanira inyo hao larawan siya wa naraw kung pakitag balik ko para makahibaw ka ba nga kanir na inyo naraw o naraw oh Nako, nahibalo ba ka nganong gisulat na diha? Wala mo signal. sa pangutana kay nangutana pa imong isa ka amigo no. Di nahibalo ba ka Wala nganong mo gisulat signal. diha kanong Dili ko kita-kita ba makabati John di ko makabati sa tingog kay wala signal. Hello. Dara, tubagon ako na. Nakabalo ba daw kuno ko nga gisulat ni dire? Gibutang ni ka importante. Oh, ngana labing tinod gibutang ka importante kay di pa na importante di gina butang sa inyong libro. Oh. Unsay nasulat Ano? diha sa iyahang gitawag og unsay nasulat diha nganong gisulat na diha unsay pag-ilustrar ana sa imong gibasa? Gibasa nimo wala? Ara si babaw, nasi babaw, nasi babaw, walay laing sulat ni nga pizza, walay laing sulat. Nasi babaw, origin of the evil. Onya, Oy, origin kini of ang the inang evil, gipicture. explanation. Ang panguta, ay sa pamilya, sa wala pa Explanation. ang nakabutang ni origin of evil. Unya ilang gidrawing, ang ilang gipicturean ang revoltos yawa. So sila nakakita gyud sa yawa. Kaya nga naman, ngano na kay balungan mo nga mo ni yawa, origin of the devil kuno. Subuti pasabot ang inyong amahan, kamo ra gina i-picture ana. Nahibalo ba kung Oh, mo bitong picture? gipangutan na ko ganina. Mo bitong gipangutan na ko ganina. Ay paminaw sa ba, paminaw sa human. Mo bitong gipangut. Kumbaga, nahibalo ba ka nga kanang picture na sa Romano Katoliko nga simbahan sa Roma? Wala dili na sa simbahan Katoliko, Brad. Oh, unya ikaduha. Paminaw ha. Namaunang wa ka mutubag nako ganina. Paminaw sa mo na wa ka mutubag nako ganina sa kong pangutana. Awa ba ko mahuman ba? Pa-explain na sa ako. Amo lagi ni di ka. Ug ako mapakita nimo nga kana nga picture na ana sa simbahan Romano Katoliko sa Roma. Ah. Hindi, wa ko mangutanag na Abanis Roma. Dapa ka na ani sa inyong libro. Brad, paminaw ha. I-grant na to, Brad, i-grant na to. Mabitong wa ka mutubag ganina sa kung pangutanag kinsa giingna ni Kristo anak sa yawa sa Balista ba Domingista kay klaro kay maigo jud ka to. I-grant na lang na to, i-grant na lang. Paminaw ko ba? Paminaw ko. I-grant na lang na to for the sake of the argumentation nga naani sa simbahang Romano. Sa kadaghan kayong mga imahes, mga santos, nganong yawa pa inyong gipicturan? Ah! Picturean tungod kay naa sa Romano Katoliko nganong gibutang na sa simbahan ninyo diha sa Roma, nasa Roma. Dili oy. Ang imong giingon no nga ang nardro origin of the devil. Una inyo ning gi-capture nga picture, nagsiguro mo nga mo ni naong sa yawa. Pero pangutanon mo ko sa naong sa Ginoo, tagaan mo naong paminaw sa tagaan mo naong sa Ginoo gikas Katoliko maglingo-lingo mo kay para ninyo dili tinod. Pero pag abutan ning dagway sawa inyong gi-adaptar, pasabutan sa dagan kayong mga santos nga larawan sa Katoliko, yawa pag ipaborito ninyong gipicturean. Abi no. Bot pasabot nga naaday sa Roma nagpuyo ang mga gitawag o mga yawa kay naman na dito mga rebultuha. Di, ug ako po'y panalitag, ako yawa, Brad, mupuyo pa day ko sa imuhang ako anong kadaan. Mindset ba? Kami na nag-imo anang rebultuha kanang literal ni nasa Roma. Unsa man na? Brad, ug ako po yawa ba? Mupuyo pa po day ko nimo ako anong kadaan. Ato jud sa katawan sa Ginoo magsamok-samok. Ako pangutana nimo ngano nga naa sa Roma gibuhat ninyo. Unya Okay. ang libro. Diara. Ngano ko nung nanis Roma, i-grant na lang nato nga namis Roma. Ilustrasyon na nga ang ilustrasyon na nga ang yawa, muna yawa, di ba? O nga makalikay ta sa mga gitawag tentasyon. Unya gawas ana gibuta na sa simbahang Katoliko para maawir mi ba nga muna yawa, muna ang dangatan sa mga paminaw sa bawa. Pagay ko mahuman. Paminaw sa sa kadaghan kayo mga picture sa Santos, nganong yawa pa mo gyud yung paboritong gipicturean, binuan. Kuya po, tiwas ko pungutana kay wala ko pungutana. Sige. Ade, go ahead. Sige, sumala sa Duha versus usa. sumala sa Mateo kay imong gi-mention ganina, nay mabasa ang Roman Catholic, yes or no? Gipadayon og pakulit og larawan na wala. Okay, diar
letra por letra wala tay mabasa ana. Pero ang pagbasa sa Biblia ug pagsabot dunay duha, implicit ug explicit. Ang implicit, letra por letra ang mabasa. Ang implicit, dili na mabasa, pero historically and biblically ang pagpasabot. Mao na, nga i-connect nimo sa kasaysayan, kanang simbahanang gitukod, Roman Catholic Church, dili Seventh-day Adventist Church. Unya, kay kana, kay tinuod man ang gitukod ni Kristo, Roman Catholic man, bisag asa patang social media ha, magsigig debate, bali-bali, tuwad-tuwad, ana. Walay laing gitagaag authorization ana ang simbahang katoliko lang gani giingon pas Alpha and Omega nga nagingon the Roman Church reserve the clergy the right to interpret the scripture wa gyud mo ilabot unya kanang na ang San Mateo 16:19 authorization gihatag ni San Pedro pagkamatay ni San Pedro ni Poli pagid si St. Linus hangtod na karon ni Pope Francis agkang daig sa una kay namatay si Pedro gipuli ko nung Ignacio. Okay, sige. Ay, pangutan, Sige. Sa Mateo 16:18, mabasa ba yung pulong? Okay, kapo. Sa Mateo 16:18, mabasa ni mong pulong ipabuhat? Yes or no? Walay mabasang pulong gipabuhat kay ngano man kung sogo ang imong basihan ang simbahang katoliko wala magbasig sogo unsay gibasihan kay kanang mga sogo alar sa mga taong buangog utok ba kanang mga buringog ang among gibasihan ang authorization dili ang mismong sogo nagsunod mi sa authorization nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan kung ang Dios naminaw gani sa lagda diri simbahan desisyon sa simbahan unsa pagkahag kitang membro lang pastila na lang itaw. Next question. Buti pasabot din mo sa Mateo 16:18 walay mabasa. Ilan sa bro? Sa 16 sa Mateo 16:18 wa kay mabasa nga ang Roman Catholic Church ipabuhat og larawan. Yes or no? Wala kay mabasa. Yes or no? Letra por letra lagi wala. Kapila na mo ko ga-explain na. Letra por letra wala pero kanang simbahan ang gipasabot niya nga moy gitagaag authorization gitagaan og kining yawi sa gingharian sa langit dili lagi kamo katoliko Okay. lagi pasilan. Okay, tiron mo ni. Kay wala may mabasa sa Mateo 16:18 ngano na ibuhat mamo kay way mabasa. Okay. Ug walay mabasa din na lang dita mo buhat. Sama ra gud pananglitan anang sa Biblia brad. Sa paminaw sa it doesn't mean nga walay mabasa din na ta mo buhat. Akong gipasabot authorization klaro man na. Kay ngano man ang idili sa yuta gitugot idili sa langit, ang gitugot sa yuta gitugot sa langit. Wala ra ba moingon ang atong Ginoong Hesukristo ang gitugot sa langit itugot diri yuta. Ang gidili dito sa langit gidili po diri yuta. Klaro mang desisyon sa simbahan gipaminaw sa Dios kay gitugot na sa simbahang Katoliko nga magamamig mga imahe sa mga santos ug among gibeneret ug among gitaod ug among tawagan ning gipangga gimahal that is why gihimo naman ang Katoliko. Oh karon ang pangutana Sige bro, sige. it doesn't mean sige Siya, for example, okay, kay ingon man ka nga sa Mateo 18:16, okay. So buti pasabot di ay way mabasa nga teksto nga gipabuhat. Way mabasa. Nga ipabuhat ni Kristo. wala lang. Yes. Ako kapila na mo ga-explain. Wala lang din mabasa isa dai guys na imong edit mo na. So dai na kuwata na. May lig kag AI no. Oh, Batukan Demon. Sige, pangutana. Okay, mutana ko nimo bro. Asa mabasa sa New Testament nga gipasugo ni Kristo pagbuhat og larawan rebulto sama sa San Agustin, sama sa San Pedro, sin mga apostoles na wala. Okay. Yan ibalik-balik man ang pangutana. Wala lagi tay mabasa lagi ana. Wala lagi tay mabasa. Paminaw sa. Wala lagi tay mabasa. Paminaw sa. Wala tay mabasa niingon si Kristo nga magbuhat kag larawan ni San Agustin, San Lorenzo, ni San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, ni San Roque. Wala tay mabasa ana. Pero ang klarong giingon ni Kristo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, itugot sa yuta, itugot sa dito sa langit. Mao na nga gitugot man sa simbahan, that is why gahimo me. So unsa may gitugot sa simbahan? Mga larawan sa mga santos, gihimo na muna kay mga balaan man na sila. Alang-alang maghimo tagyawa. Sam daong gawi. Okay. Kiningon ka man nga so meaning di ang rebulto sa Roman Catholic Church dili balaon without the presence of God. Paminaw ha, explain ang taga na ko. Paminaw ha.
example na to, kani mo ni larawan sa usa ka santos, larawan ni butang na lang nato, larawan ni tawag aning niyang Santa Maria. Butang na to niya, sample lang. So kung wala pa ni siya na blessingan sa pare, although maserve ni siya nga dagway ni Santa Maria, si Santa Maria na siya gilarawanan. Kung wala pa ni binditay blessingin sa pare, po may naay posibilidad nga mamahimo na siyang gitawag na to og demonic infestation. Unsa man ning gitawag demonic infestation? Ang demonyo mosulod aning ni ang maong spirit, ang yang espiritu mosulod sa ribulto kaysa pagtuo sa demonyo, luhod-luhuran man ning ribulto gud atubangan. Unya kay ang demonyo gusto man siyang magpasimba mo nang mosulod siya. Kunang matingaka na may nisikat sa social media ang nisayaw. Kanang nisayaw nga mga imaheng nilihok mao nay gitawag na tog demonic infestation. Nisulod ang mga daotang espiritu diha pinaagi sa mga imay kay bisan pag imay Ginoo, bisan pag imay mga balaan, sudlan nas demonyo kung kana dili iagi og blessing sa usa ka pare. Mao na nga kung mupalit ang usa ka imahe, publishingan gyud na to. Okay. Di ba? Para ani, publishingan gyud na siya. Mao kani. Kani, ang makatugan ba ka bro Eugene nga ang pila ang pako sa kerubin na cover sa kakubinan makatudlo ka dili? Pila may wings, pila may pako ang nag-cover sa kerubin, pila ka pako ang nag-cover sa Ark of Covenant, mo ang Ten Commandments, makasulti ka Dili na na Brad, paminaw sa dili na na. Bang utana ka dili. Di mo to ba? Sa dili na na importante Brad. Protection mo na Paminaw sa paminaw sa paminaw sa min si oy daig. Oy na imo daig kay mga edited kay na. Tubaga ka wala. Tubaga. Tubaga pila ko nag-cover sa Ark of Covenant kay imong mga Nagpapansin presensya na tinuod si daig. Nagpapansin mag-ayos na imo daig kay kami sa mga naon sa man noon. Tubaga lagi. Brad. Ako'y moderator diha tubaga. Pilay pa ko ang nag-cover sa Ark of Covenant kay ating man ang Iglesia Romana Katolika protection sa kerubin. Nakailan ba kag pila ka bukpako? Ani ba? Kabalo ka, Wala na Pilipapos. tay issue daw pila Wala, na kabuk ako ang gilupin usa duha tulo upat. Wala na tay labot ana. So, pila Pero In the first place, kung atong paminaw sa ba, kung in the first place manggod, kung atong balansihon kanang kerubin kani adto ra na. Kung naa manggali na sa Biblia ng kerubin gipabuhat, pulo kabuk pako, lima kabuk pako, iskalibo kabuk pako. Buhat man mo kanya Paminaw sa pa kumaman, sapaw-sapaw. Naon sa amin taong ka magsapaw-sapaw. Kung naa manggaling sa Biblia nga nagpabuhat ang Dios og kerubin, di ba na malalis. Bisan pag ayaw talaga sa sapaw-sapaw na unsa man yung magsige magsapaw-sapaw ni. Tubaga. Brad, ayaw mo pagkaulaw sa inyong kaugalingong programa. Baka mo ka ng pamatasan. Tubaga ayaw pag sige likoy-likoy. Mao Tubaga kay nakabalo di ulan pagwalo. dire, sige galisod pa ko dire kay piti pang kusugang ulan. Di, tubaga, Masige gali, pa yung sapaw-sapaw. tubaga. Entertain pa man ako sisa. Tubaga ba ang pangutanang nakabalo ba ka pila ka bukpako? Tubaga. Ingna lagwala og nakabalo ba? Dili na lagi na Brad, nakablokog sa wala, dili na na-issue na Pero to, direct pila wala. kabukpak ko. Wala Muna kabalo. kong giingon, hoy. Paminawa sa ba, paminawa sa. Wala kong giingon. Sa kuan diha sa gitawag og kanang Ayaw sa ba, paminawa dapit. sa ko, paminawa sa lagi ko. Hoy, Nakabalo ba kagwala? dili na nako, paminaw sa ba, dili na nako issue kung pila kabukpak ko. Brad, ayaw sa ko, ayaw sa sapaw-sapaw. Dito baga lagi nakabalo ba kagwala? Sa man yung bata, lagi ba? Yes or no lang. Brad, Pila wala pa yung protection mo na sa ulo. Brad, kung moingon ko, Brad, paminaw sa, kung moingon ko sa kabalo, unsa may naa. Kung moingon po kung wala, unsay naa. Tumagay. Palusot ra ninyo, bogo, ning Catholic Dili, oy. defender, kay Dili, wala oy, kay nanay palo. meaning ang wings. I-grant lang na to, Brad. Paminaw sa, Meaning ang pako. i-grant lang na to, Brad. Paminaw sa ba? Wala ko kabalo nga I-grant meaning lang ang na pako. to, Brad, nga wajud ta, kay ba? Paminaw sa ba? Paminaw Dito sa. baga lagwa. Sige, magpakita Nakabalo ng di picture sa ka Batikan, mandagwa na. Magkatoliko naman dyan siguro ni. Tumaga ba? Kung nakabalo ba kay sige likoy-likoy nakabalo wala. Dili, di ba mo maminaw? Mag-gitar lang ko, Dre, di ba mo maminaw? Dili tubaga sa laging ano mingon magkaga ibutang na tuwa kabalo ingna lagwa to kabalo Brad. Niya nakibalo ka kung sa Pero binig dili sa ba? templo. Sige, unani ba? Brad, kabalo ko spunto ni mo, ana. Kabalo ko spunto ni mo, Di ana. naman ko. Fiction Kung ba ako na, Ramon, ipalusot karon diri nga wala. Paminaw sa ba? Ayaw sa, paminawa sa ko. Sige. Usa ba kasabot ni mo di po ko maminaw? Di po ka maminaw. Kung akong itugan karon, paminaw sa ba? Kung akong itug, oy, paminawa sa ko. Pakita Dili na human. tubaga lang sa. Adi na lang ko mong gitar na. Dili tubaga lang Di ba nakabalo kami, no? ba wala. Ana lang ba
Lagi ba? Paminawa sa ko sa kong explanation. Paminawa ko ha. Paminawa ko sa kong explanation ba? Oy! Di paminaw. Dili to bagasa. Nakabalo ko. Mo explain mo Sidewalk kanito ba? vendor sa donay vendor sa tiyang sa bangke tagdalanan. Sila na lang bro, Huwag ka paminaw. Paminaw sa. Nas batik ka ng picture. Paminaw akong tubag ha. Oh. Gamit to Nani ba? gagod. Kabalokos ninyong kabalokos ninyong style ana. Nagalang ko. Tugan ko karon nga wala ko kahibalo. Wings manggod, protection, wala armor maguna. Wala tay problema nagpulo kabuk pa ko 100 kabuk pa ko isa ka libo kabuk pa ko wala gitay problema. Wala exactly, pero exactly pa ko. Kanang suga na bro, kanang suga. Kanang suga Di pa explain na sa ko. Meaning diha sa templo kanang suga. Nakabalo ko wala. Kani. Ako'y mangutana, isa ka pangutana lang. Sige. Kanang suga diha nakabalo ka kung meaning. Pangutana lang. Wala na lagi tay problema unsa na suga diha. Wala tay ko na. Tubaga Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Isa ka pangutana lang ako isa ka pangutana. Ay naon sa Isa ka pangutana ra. para ba kaning tubag sa pangutana? Wa pa ko ka Naunsa pangutana. man niya? Imbis inyo ang programa ako'y mangutana, ako na inyo yung pangutanon, binuang na. Mangutana karon ako na po'y mangutana. Nakahibalo ka kung sa meaning diha sa suga ng nas templo kanang naisuga din. Di wala lagi tay problema ko sa mga mining ana kay kani adto ra na. Nano tas New Testament karon. Kung mao man galing na nga naay kirubin gipabuhat, ngano nga mo gabuhat pod? Nagsugo man nila sa Ginoo. Nya, Sa meaning sa karon suga. mining di ako, nakoy pangutana. Isa ka buk pangutana ring ako Kamo kay sige mo pamagarpar nga gikan sa Eden, nagsugod sa Eden ang inyong doktrina. Datoy nakita na ko sa Badista Gawali, ang among doktrina nagsumikad paggyud sa Eden. Ang pangutana nako, asa man ning Eden karon dapit abutang nga lugar? Kanang Eden. Di na mo madiskubre ron. Di na kay malaan na gadapit dili na makita sa tawhanon nga pananaw kay ngano gitunglo naman tao Wala ko mangutana na discovery pa ba? Gibawi na si Ginoo kay wala na kay Lagi wala ko mangutanag na discovery ba na karon wala asa nang lugarahan na butang na nalukit ba na sa Pilipinas ba na sa Biblia kung paminaw sa Genesis chapter sa whole chapter sa Genesis nasa sa north asang north sa nasa sa north pero wala gi-mention nga unsay ngalan North Korea. wala sa gi-mention sa Biblia silent ang Bible kung asang lugar na place wala siya mo kay balo niya sige mo pangawar para nga gasugod mo Eden binuang silent ang Biblia pero silent ang Biblia ana nga asa nakabutang Eden pero pagpalayas sa Ginoo si Noe o si Kuan si Adan og si Iba dito sa north na sila pero North America siguro Eden wala North America North Africa wala Minaw ang Biblia po sa wala mga sa Biblia ang ulit singalan titulo ni Gapo nga wala po'y hanaw. Ang tanaman sa Eden, gipagawas ang tao niya tungod kay very holy na tunglo ang tao. Kunya, dili pwede ang mga tinulong tao makakita sa mga balaang butang tungod sa nasapawan na ni siya o nalimitahan na ni siya tungod sa pagkasala sa tao. Mangutana ka, naay gipahayag na pulong sa Diyos. sa mo sa pangalan Pulong sa Diyos. Ang mga adlaw, ikapito ang tuluan ito. Kay from the beginning pa na siya. Nitugan mang isa nga Kuan Itugan mang isa nga North kuno North asa man ni North Pole North America ikaw Eugene kabalo ka based sa Bible ikaw Eugene mo tanang kabalo ka asa mga lugar be sa Bible kabalo ka Gamitan imong history. Encyclopedia. Na kay di wa man mi nangangkon nga nagsumikat bigidin sa Biblia ayo sa Google kay Google taka ra nag-answer nga wala ito dire asa man Encyclopedia. ikaw be sabi sa Biblia diya sa Genesis asa man usang lugar nga gitukuran sa Garden of Eden asa to ba day patakar day answer ng Google day Brad dili ay pagtos ra Google Gamitin gali og dili trans Google nga tarong kinay fake patakar mag-answer ng Google nya karon kay naaman sa Google Brad ingon man nimo ka ba patakar ko no answer ng Google nya gi-search sa Biblia wala ko nag-mention sa Google based sa Biblia nag-mention wala yes or no ayaw to sa Google kay patakar nag-answer ng Google gi-search ako sa Google ang buhol naman sa kuan gi-search ako ang Google sa buhol kay nalukit man kuno sa kuan sa Visayas mo yun kana mao ni ang picture nga imong ipakita mao ni
Nas Batikan. Amo na papa nimo. Nanas Muna Batikan. Muna yung mga Muna santo tinuod niya. nga larawan nga kinulit kato sa libro image na siya. Very different ang image ug ang kinulit nga larawan. Kana image sa mga gyapon na kay nitapot man sa laptop, image sa gyapon na. Aktor nga. Tara no. Aktor ka nga. Nakoy pangutan na ba? Nakoy pangutan na ba? Kadali lang. Di akong balihon, Brad. Kung sabi sa Biblia sa Genesis, ganganlan bang lugar sa Garden of Eden? Na, wala. Ganlan ba? Wala. Adi, dili na ko dili na ko Oh, di dili ba, na ko parehata? ang Oh, doktrina di ba? Brad nga Oh, nagsugod Bible, sa silent mo nang dili mi manugan. Bible, Oh, silent dili Bible, lang, silent dili ka na. Andila. Pero Brad, asa man yung pasa sa Biblia Brad, si Kristo color yellow, nya nagtindog sa building, gutok-tok. Nasa naman sa Eden, pagawas-gawas og dila kung kuan kana gitawag magpahayag sa kamatuoran kanang pagawas-gawas dila mara pug kagwapos dila. Jolo. Usa ko rin. Asa man yung mabasa si Kristo color yellow, gutok-tok sa building taas kayo. Bisag ilustrasyon di ka kasabot mo na nga espirituhan ng butang di mo kasabot mga CFD Oh, yeah. tungod kay di mo kasabot ilustrasyon. Kaya ang tangiog, Ang literal ang di mo tangiog yung yun, nasa yung simbolika. una, wala mo sa maturan. Klaro ka sa Oh. Labo naghimo mo mga ribultong Sige bro, sa man eh. dili na ta magdungog dire kay ulan kayo. Sige, Nya sunod tayo. ako kay gabi na lalo Salamat, magagabi. salamat bro Eugene. Salamat Good kay night. Now, mga Alas picture City, mo alas ipakita, oh. City na. Mga Ano? picture mo Mga ipakita. edited mo na. Edited. Oo, magka nang edited eh. Wala ba? Tagay, Makatuwa gana na ka din. ako edit. Jen, ginangan ka Jen. Oh? Tawar ko na. Pwede din na mag-edit. kini. Kasuhan mo na. No? Mag-magic ko, mag-magic ko. O sa mag-magic. Magic ko, mag-magic ko. Buta na si Eugene. Nilihan. Oh? Gusto Kuya ka ko. magic ko na ko ha. Oh, now. Ning adto kog Bohol Eugene. Paminaw ba ni adto kog Bohol nakita na ko ni dito sa gitawag og kana Salamat din sa imong time. sa Europe nga Wala ko niya gihimo magkuhan ako.